Mga igsoon, daghang panahon magkatigom ta, pero ang atong panghisgutan, unsaon ang mayong paglawas, unsaon ang pag-uswag sa atong panginabuhi, unsaon nga makabatuntag mayong mga leader sa atong katilingban. Pero karon ang atong gihisgutan, maayo kayong mga butang, unsaon nga sa dili pa ta mamatay, makasiguro ta sa atong kaluwasan. Mga igsoon, kitang tanan mangyod mudangat sa kamatayon, labi na og madugay pa atong Ginoo. Pero ang importante, sa dili pa mabot nato ang kamatayon, nakasiguro ta asa ta moadto. Mga kaigsunan, tiyali makapangutan na ta, Brad, ang Diyos kaha may gugmaon man nga Diyos, maluluyon man nga Diyos, nga man lagi nga ang tao nagkalisod-lisod o ang tao mamatay. Ang tubag sa Biblia, wala sa walay katapusang plano sa Diyos nga ang tao mag-antos o magkaproblema. Wala sa plano sa Diyos nga ang tao mamatay. Pero nga naman nga karong panahon na ang mga tao mag-antos, ang mga tao mudangat man sa kamatayon. Ang tubag sa Biblia, tungod kay ang tao nakasala. Mga kaigsunan, salamat kayo nga gipaambit sa itong mga kaigsunan nga ni anhi si Jesus, ingon nga kordero sa Diyos aron magkuha sa sala sa kalibutan. Pinaagi sa iyang kamatayon, gitubos ang tanang katawan, pero ang pangutana, kanus aman ni mo ipikto sa atong kinabuhi. Pananglit karon na ay taga health, one hidinhi, na ay inon talang midwife or doktor ba, nagdala og tambal sa mga taong nagsakit. Unya, mituog yun ang mga tao, pero dili mo tumar. Maulian sila dili. Busa ang kamatayon sa atong Ginoo dito sa cross, nga nagtubo sa atong mga sala, aron mapasaylo ta, mapasiguli ta, makadul ta sa Dios, mo ipikto lang ni. Kung ikaw mutuo o mudawat sa atong Ginoo. Kung di ka mutuo, ang kamatayon sa atong Ginoo nga nagtubo sa atong mga sala, makapasaylo ka nato, dili mo ipikto nga na kanimo. O kung wala nimo madawat ang kinabuhi sa Ginoo, ikaw tinuod binuhat sa Dios, pero dili ka anak sa Dios. Busa, salamat kayo mga kaigsunan, balikon ako. Daghang mga panahon ang mga katawhan magtapok, maghisgot-hisgot, pero kini talagsaon ang atong panaghisgot kay nag-andam ni, nagpahibalonin nato sa atong dangatanan. Hinaot ang kamatayon ni Sister Narcisa, mahimo kining early warning device, pampasidaan nato. Karon maayo pa kumusulti, pero ay siguro ako'y musunod, isulod sa kahon. Di matawag tabang ni simbako, kay kung muabot na tong kamatayon, di haragyod takutob, no? Daghang mga tao kaslunon, pagabot sa kamatayon, wa diod kalabang. Daghang mga tao mo graduar, pero wa ka graduar kay miabot ang kamatayon. Busa na ipanultiyon, tanang sakit matambalan. Bisagon sa inyong sakit matambalan, pero ang kamatayon wa gyoy tambal. Kahit kung maabot nimong kamatayon, bisag wa kay sakit, patay gyud ka. Pero daghang mga tao, grabe na gyud kayo, dagko ta kay tag-as na kayo operasyon, buhi gyapon, niwang na kayo, naurot na pamaligyang kaptangan, buhi gyapon. Pero nayubang mga tao, tambok kayo, ay paghagok pagkagabi, patay. At tumiyaging simana, naya mong kaila, hinghigda lang dito silingan, siya pahuay sa ko kay murag ikapoy man ko, silingan na silag balay. Dito siya siyang silingan. Alas 4 sa hapon, siya maghiga-higa sa kumari kay mupahuay ko. Uy! Tingala sila dugay naman, wa man mo mata alas 6 naman, ilang gipukaw, ay bugnaw na. Mga igsoon, ang akong punto, kitang tanan, musunod sa atong igsoon Narcisa, kung labinag malangan pang Ginoo,
Pero gipaambit sa itong mga kaigsunan, sa dili pa moabot nimo ang imong kamatayon, siguruha na imong nabatunan ang kinabuhi sa Dios aron na kay paglaom sa himaya nga giandam sa Ginoo. Ingon si Igsoon Pablo, kung matunas kining atong yutan-ong payag dito sa langit na giandam sa Dios nga lawas nga dili mamatay, lawas nga dili na magsakit, kon niining panahon na imong nadawat ang kinabuhi sa Dios. Ang pagdawat sa kinabuhi sa Dios dili lisod. Una, kinahanglan nga ka maghinungsong, iliso ang imong kasing-kasing, nagbuhat man kag maayog dawtan, mitalikod ka sa Dios karon. Kinahanglan ka maghinulsol. Mateo 4:17, moatubang ka sa Dios aron makaduol ka sa Dios. Kana mao ang paghinulsol. Ikaduha, kinahanglan ka mutuo, mudawat. Daghang mga tao mituo pero wa makadawat. Sama pananglit kining akong rilo, atong ihatag ni Brother Jeriel, mituo siya nga rilo ni, pero kundi niya dawaton, di niya mapahimuslan. Mga igsoon, daghang mga tao karon, huna-huna sila mituo miyog Dios, pero ang Dios ilang gituuhan, wala makapuyo sa ilang espiritu, sa ilang sulod, busa dili tinuod nga ilang nadawat ang ilang gituuhan. Ingon ang Biblia, ang mutuo o mudawat sa Ginoo mahimong mga anak sa Dios. Ikatulo, kinahanglan ng tao mutuo sulod siyang kasing-kasing o musugid ang baba. Roma 10:13, kung mutuo ang imong kasing-kasing o musugid ang imong baba nga si Jesus Ginoo, nan maluwas ka. Kung mutuo imong kasing-kasing, di musugid imong baba, di ka maluwas. Kung musugid imong baba, di mutuo imong kasing-kasing, di gyapon ka maluwas. Apan, kung nagatuo ang imong kasing-kasing o misugid ang imong baba nga si Jesus Ginoo, nan maluwas ka. Una, maghinulsol. Ikaduha, mutuo og mudawat. Ikatulo, musugid og mutawag. Busa sa di pa nako padayonon, muhangyot yali ko sa atong mga kaigsuonan, magdungan tagtawag atong ingon, oh Lord Jesus, atong Ginoo mauman si Jesus. O kung magtawag mo manok, manok mo'y modool. Kung mutawag mo iro, iro mo'y modool. Kung mutawag mo sa Ginoo, ang presensya sa Dios atong mapahimuslan. O nagingon siya, tanan nga mutawag sa iyang ngalan, mamaluwas siya. Maluwas ka sa imong kahatlok, maluwas ka sa imong kabalaka, maluwas ka sa daghang negatibong mga butang. Kung nagbansay ka, pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Busaban niyo ko, mutawag ta tulo ka bisis, atong inon, oh Lord Jesus, lingkod lang mo, aron magkapaulay mo. Ready? Dungan ta, ready? Say, oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Mga igsoon, way na hitabo. Wa man mo hangin, wa mo linog, pero sa imong sulod. Kung imo nang bansayon, labi na sa dayon kang katulog, tawag sa ngalan sa Ginoo, iligmatan nimo buntag sa iyo, tawga ang Ginoo. Mga kaigsunan, imong mabati, nagtubo ka sa imong Diyos nung kinabuhi. Una, maghinulsol. Ikaduha, mutuo og mudawat. Ikatulo, musugid og mutawag. Ang ikaupat, kinahanglan ka magpanghimatod sa imong pagtuo. Kayang pagtuo dili makita, pero kinahanglan pamatudan pinaagi sa pagpabautismo. Ingon ang Juan 3:5, pinaagi sa paganak sa tubig o sa espiritu, makasulod ta sa gingharian sa Dios. Marcos 16:16, ang mutuo o magpabautismo maluwas. Busa, gikinahanglan sa tao nga nagtuos Ginoo nga mabautismuhan siya. Dawte, human siya mabautismuhi. Galatia 3:27, ang tanan kaninyo nga nabautismuhan ngadto kang Kristo, gisuluban og Kristo. Diha magsugod, tawgon ta og mga Kristohanon. Busa si Igsoon Pablo, sa nagwali siya ni Agripa, ingon dayon si Agripa, Pablo, naghuna-huna ka, nadalira ko, nga himong Kristohanon. Ang tubag ni Pablo, madugay sa madali, ang atong pangabuyo sa Dios, dili lamang ikaw ra, kundi ang tanang nakadungog kanako karong adlaw. Bisan karong adlaw, nangamuyo pas Pablo, nga kamong nakadungog sa pulong sa Ginoo, mahimong sama niya nga
Kristohanon. Busa si Apostol Pedro, sa unang Pedro nagingon siya, kung doon na may lutuson, kung doon na may pantuson, kung doon na may tamayon, sa iyang pagkakristohanon, angay siyang magpasalamat sa Ginoo, kay nag-anto siya tungod sa Ginoo. Busa mga kaigsunan ang tuyo sa Ginoo, mahimutan mga Kristohanon.